Bernes, Huwebes Santo. Tanaw tag binignit diri. Be. Na tong binignit diri. Eh. Oh. Saan ang binignit? Oh, manood to. Asa nang luto be? Torao. Tanaw diri. Binigniters. Oh. Lindutos binignit oh. Oh. Hayag guys, oh. Ano mo na kusinira, straight ang buhok be. Kita gyud gani Kita. sa bisdak cravings, oh. Lo, yung binignit na saging. Lo. Oh. Kaya sa man. Ay, gigiyapin ng kundi palibot. Kaya sana oh. Pay sago. Sago project oh. Sago ginagmay. Sure kay nang kuan. Oh. Sus. Sakto gyud dayon do ding Bernisan. Kuan na ni Huwebes Santo day. Okay. Ato re be. Oh. Wala kagukad. Oh. Oh. Wala may kuan. Kan ana? Ni Francis. Ay, na Francis. Di na makaw na lang. Butangan ni mo? Ha? Di na? Ikaw. Kang lutog binignit yan? Hiniblis ka yung... Huwebes Santo. Horot. Huwebes Santo pa ganun. Imbis puasa, binignit. Lain na po guys. Ay, usaw? Kuan na sulod mo nang picture no ana sulod. Hiwad ba ro mabuk. Sakto na. Iyo na to guys. Guys. Pero apa itong dakong kardero kay kuwan. Gahi na naugma. Lagi na ka. Lagi. Mura na nagkuan. Linusak. Ano na isa ba? Lagi din na ro ipanghatag.